Shopee mo ni ma'am, delivery. Ay, wala mo ko nagkuwag Shopee. Paano na yan? Bayron na is 25. Ay, ginawa ko sa timaan mo lang ito ako nagkuwag. Account yun mo magamit ni ma'am. Patay, ay. Tanaw na to ma'am, kaya na mong ipangalan ma'am. Ano ba, mura dyan mga mili. Naku, isa kalibo. Bungo kayo mo. Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ay, susima. Shopee mo ni ma'am, delivery. Ay, Dako mo ning parcel good. Ihatod mo ba nung ikargahan? patay, ay, wala mo ko nagkuwag Shopee. Diri mo ko ni sa imong patod ma'am. Ay, wala man. Paano na yan? Bayron na is 25. Ay, ginawa ko sa timaan mo lang ito ako nagkuwag. Na kay cellphone ma'am. Gigamit ko sa kuwang anak. Basta yung mga anak ni Kuan, imong pangalan gigamit. Account yun mo magamit ni ma'am. Naguruma ka na. Gamay na ganun sa silbi. Kisa may katay. Kana, nagalilo. Hala, mapriso ka. Sige. Tanaw na to ma'am, kaya na mong ipangalan ma'am. Ano ba, mura dyan mga mili. Oy, di naman ko nakaibalik kung dili ka gusto. Sige ma'am. Nya tanaw saan na to ma'am, kay pangalan mo ni ma'am na dito sa level ma'am. Wala ba kita ko nanguan? O yan, di ka nagkuhan. Bungo kayo mo. Ala. Ali ma'am, tanaw na to ma'am, di mga picture si mo ha. Sa item ma'am. Mo man ay kuha na to karon. Protocol ma'am. Ay munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo. Surprise! Happy birthday! Mayong 8, happy 60th birthday. Okay ra ka? Okay ra. Wala ra na suko. Happy na. Ilak na Kung ano man na, murag motibi naman na. Okay, Layla, dahil may mama ko dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Eagles Flower Shop. So nami diri karon para makiselebrate sa imuhang birthday. Pinaagi aning sorpresa. Kabalo kag kinsay gahatag ani? Wa ko kay balo. Kinsa man paminaw nimo? secret admirer ni mo. Ayay! Wala! Gabiga! Nakayuyab mo wala. Hoy! Admirer! Tingnan nagpahipi-hipi nimo sa langaan. Ay, bao lamang. Dito, si Mario. Ala! Kisa mo ng... May bana ato. Kisa mo ng Mario ma'am. Balo lang nila. Matay na lang daw siya. Suna sila yung mensahe ma'am. Pero Ala, sana kadara. ko basahon, kantahan sa kanamo happy birthday. O mga tata! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Suna sila yung mensahe ma'am. Ano man na nga murag wa man nahimutang ang nawong anak. Ma'am, okay ra ka? Okay na ka, ma? So mani mo naman Nainuktok siya ba? Kaya nga mag Mario God. Ah, Na sila yung mensahe ma'am, anak sila. Happy 60th birthday, Mala. Salamat sa tanan. Sa imuhang nahatag o nabuhat sa amoa, gikan sa imuhang mga anak, hantod sa imuhang mga apo sa tuhod. Baskin badlongon kaayo mi, wala jud minimo pasagdi o ginaot, tagaan pa ka og taas nga kinabuhi o maayong panglawas sa Ginoo apan malayo sa mga disgrasya ug sa amoang papalo nga naa sa heaven. Happy 70th birthday. Uy, tubig, Wish tubig. na kayo kanamo papalo. Namay tubig ma'am? Ganay tubig si Lula. Bantay o ayaw pasagdi si Mama La. Bahalag na anak ka sa langit papalo. We love you papalo. Dito sa bangko. Kira ma'am. So, happy birthday Mama La. Ang kita na kapila ng kini. Any one. Kining gamay nga surprise namo sa imuha. Unta
mahappy ka o dili na ka sige og move-on. Imuhang nawong malapad. Pakapinan pa. Ayaw ka bala ka. Kay imuhang mga anak na babae na liwat sa imuha, mga lapad og nawong. We love you og amping kanunay. Love, June. Nasa na si June? Mag-ikan ma. Kuya Bayo. Dol. Mama, happy 60th birthday. Salamat sa tanan. Dili na jugo. Uli na jugo. Isa naman kami mga badlungon nga mga imo mga anak. Pero imo gihapon may gipalanggap. Agoy. Kadakot minay mo. May kahadlo. Salamat. Bisan wala pa si Papa imong paghigugma sa mga anak. Gihapon tanan. Bisan usay mo ingon may namin pinalabi. Inakay pinalabi. Pero amo ang gugma sa imo di mawala. O sa mga nagsunod. Lahat kay ka na. Pili ni para sa amo. Para ni sa amo ay mong gikuhap. Salamat ma. I love you. Love you ma. Love ka na mo. Wala, yapin bata. Happy birthday ma. Kabalo ka man. Kami kabalo. Kami kabalo. Ako sa kuwa. Ikan ba sa kuwan ko? Naminyo ko. Naghihapon ka nagkuhan sa kuwa ma. Ako kahon. Naghihapon ka nag-atiman sa ako. Bisan ako mga igsoon. Magkaingon nga pinalabi ko sa imo. Pero ma, nasanay na rin. Ma. Happy birthday ma. I love you ma. Agay, mag-race ka. Balon lang sa may mensahe nimo sa imong mga anak, ma'am. Nga gihatagan kag pa-surpresa. Salamat din yung tanan ikaw. Always ako pabatong. Agoy, kalay-lay. Nya request sila ma'am, pasayawon daw ka. Okay. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang takon ang Bigos Flower Shop lang doula